Daghang mga mobile coffee bars ang atong makita na dinhi sa Davao City. Usa sa mga pioneers niini ang atong makauban sa atoang special Lenten story. Sa pagbuto sa pandemic ni atong 2020, nidiskarte ang mag-asawang barista pinaagi sa pagpamaligyag kape. Sa gamay nga puhunan nga 6,000 pesos, gikan sa ilang nadawat nga pinansyal nga ayuda, uban sa dako nga pagsalig sa Ginoo, nahimong posible ang mga pangandoy sa baristang si Arnold. Inabagan sa suporta sa iyang kapika sa kinabuhi, nga usa ka public school teacher nga si Ma'am Joanna. Ako dahil si Arnold Seron. Usa ko ka barista diri sa Davao. Almost 9 years na po. Ako din si Juana Leslie Viceron. Ako ang asawa ni Arnold Seron. Karon, amo ang istorya sa inyo ha, ang amo ang kaagi during the pandemic ug unsa na mo pag-survive sa amo ang ani nga ginagmay nga negosyo. Nagsugod sila sa gamay nga pop-up coffee, din lamesa ug pila lang kagamit diha sa kalsada. Kani siya, muna mong gamit sa una. Kung makita ninyo, medyo na-hassle hard po siya. Kulata po, naabot siya yung mga garter ko. Kaya i-try lang na mo ayo para ma-okay siya. Yes, sir. Kapag nagsugod ka sa usa na inakasin mo? Actually, ang naalang ato is kani siya. Kaning B60, tapos AeroPress, and katong French press, ma'am. Pero buwak na siya, ma'am. Wala na siya na nag-function karon. Naalangyan mo siya kay nilagan ko siya mga tabang sa kuha ba. Mga almost mga 1 year and a half po siya nagtabang ba. Blessing in disguise sa ilang pamilya ang pagsulay tungod nahimo kini nilang sumbanan aron magkugi sila sa kinabuhi ug maka-provide para sa ilahang pamilya. Para sa kuha, ma'am, blessing kung kailangan og paningkamot lang gihapon og pinaka main point jud diha, ma'am, kay diskarte po. Ang saon nimo siya pagpalago o gikan ba sa mga kasing-kasing ba gusto jud nimo. Dili man jud na mawad-an ang ato ang kinabuhi o mga problema. Niagi pud ni ana, ma'am, ug saksi ang Ginoo ana sa among kalisod. Kana makahilak na jud ka kay nganong ingon ani Lord, nganong gitagaan nimo og kanang problema nga ingon ani. Ayaw lang jud mo kawala og paglaom. Dili man karon ang tubag, moabot ra gihapon ang panahon, ayaw pagdali. Kay moabot ra gihapon na sa imuha ang Ginoo mohatag og sign sa imuha kung mauna ba jud na siya. Naana siya yung mga instrumento nga dili nimo makita dayon. Ang uban man good kay gusto nila makita dayon. Dili na siya makita dayon, ma'am. Ang instrumento sa Ginoo usahay invisible to the eye of the people. Para sa imo, sir, unsa ang kape? Para sa kuha, ma'am, isa jud siya ka elixir sa ato ang ginabo magic, ma'am, ba na mutabang sa to sa adlaw-adlaw para maka-produce og adrenaline sa to ang panglawas po. So, nahimo pa nimo siyang source of income? Correct po, ma'am. Tama po, ma'am. Pero kailangan og paningkamot, ma'am. Mao na sa among tawag grind coffee. Kay ang grind man good itself, ma'am, hustle hard man good na siya, ma'am. Ang lami nga kapeng gina-serve nila sa mga customers, proudly local usab ang gamit nila nga coffee beans nga Mount Apo nga makita sa Davao del Sur. Kini aron matabangan usab nila ang mga mag-uuma og kape. Unsay sekreto sa lami nga kape? Alang sa magtiayong barista, kakugi. Nagsugod sa lamesa lang sa kalsada, aduna na sila'y coffee shop sa Rojas Avenue, Davao City ug mobile coffee bar sa compound sa usa ka dakong mall sa Bahada nga ginadagsa usab sa mga tawo. Dili man tamis kanunay ang atong kaagi ug moagi kita og kapait sama sa kape. Apan usa lamang kini sa daghang flavors nga dapat natong sulayan ug dili nato angayng balibaran. Tungod, posible kini nga maodi ay ang senyales gikan sa kahitasan aron kita mulambo. Alang sa DXDC Holy Week Special, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.